maatiman ang ilang pagkigrelasyon diha kanimo kanunay nga putli diha sa imong atubangan kay imo silang disuluban sa bisti nga maputi. Posible Ginoo gikan karon na ay mga pagsulay nga moabot sa ilang kinabuhi. Apan palihog tagay silang pagtuo nga ligon. Kini nga pagtuo mahimong masangko gayud nga sa imong pagbalik kaming tanan mga katawhan nga nagpadayon nga mag-alagad o magapaabot sa among buhi nga Ginoo. Sa pinasahi, ari ang isa nimo kautod na siya'y ginabatyag sa iyang panlawas Ginoo. Apan luyo sa iyang ginabatyag, siya nanaog sa lubnganan nga tubigon. Kay gusto niya masuod kag makilala pagid ang Ginoo nga mahimo ang iyang kinabuhi sigurado diha sa imong tiilan o sa